Kamusta ba yan? Kamusta ba yan? Karon diha sa inyo ha. Mga tumi karon sa mananaw mi og sini ba yan? Kuyog sa amo ang anak. Mananaw mi og Black Adam daw kuno. Nani magid ang mga paborito sa mga bata ba yan? Mga superhero, mga darna. Fantasy. Batman, Superman. So tanawon na mo ni ba yan? Sa daw? Ay sandun. Ano sa itong tangawan ka ron? Tanawon na to kung lindot ba ni salidahan. Di ba kayo kung mahilig ng mga Black Adam? Mga comedy ako. Suspense, thrillers, horror. Hey. Let's go watch and see the movie ba yan? Dala lami og tubig kay mahal man kaya ang tubig dito. Kuripot si Barok. Masamang ka, dala lang ta og mangga. Sa mangga. May KFC. Petrol Gasolina ba yan? station. Ang gasolina ba yan? Gasolina. $1.76 ang diesel tagdos na. Ang gasolina. Wala At ang kayo gasolina. Tagdos na. Subway. 230. Domino's. Wala ron eh. May Jollibee dali ba yan? McDonald's Walay, dito. walay. Dari ang scene na kay tao. Black Adam. Supermarket. Paglim gyapon ba nag-park at last time? Last time, dari gyapon. Ready na ta? Mananaw? Sini? Ready na mi bayan? Mananaw? Sini bayan? So, we'll see kung ito ni Takya? Hi. 30? Hi. Okay, bayan. Cinema wa? Yan ang ami bayan. Two hours later. Kasi mo masulti sa Okay lang siya. I rated movie. about 8 out of 5. Mga siguro 3.5 stars. What? 8 out of 5? Expect na mo sa 8 out of 5? 3 stars and a half. Kaya isa di ako mag-critics. Listen akong standard. Si 30. Kasi pila mo i-rated out of 5 stars. So Doctor Strange, Multiverse of Madness, it was 9.5, but now it's 10 out of 10. What? Ikaw, Takya. I was gonna rate Kawa it ko'y Takya. 9.5, but Superman came Grabe in. man good game. Guys, abangan ang inyo ang end credits ba yan? Cause mag-away gila sila ni Kuan na ay pasabog si Ang mga bata, grabe ka himuot.
Grabe sila kahimuot paggawas ni Superman, nagpalakpakay. Grabing ambak-ambak, di ba? Third day? Pag-abot ni Superman ba? Sa last. Pagpakita ni Superman, di ba? Unsay imong reaction third? Pagkita ni Superman. Shock. Oh, shock. Yes. Ikaw Takya, pag kuha ni Superman, unsay imong reaction? Wala, gwapo siya. I felt sleepy. Si Black Adam, di ba ginaupaw si Black Adam? Pero ano, giupaw mo na si Black Adam? Sa comics na ako nabasahan, dili na upaw si Black Adam. Pero malo tingali, ang upaw na tingay bagong sexy karon ba? Nagpaupaw na tagtanan. Oo, gina siya, di ba? Wala na yung bagong trend karon magpaupaw. So okay lang siya. Medyo daghan lang kay mga characters ba? Daghan kay mga characters, dili ka kasabot kayo mo nang dili wala kay kukuan. Ang mga bata kay mo nagati mga anak. Superhero man. Basta mga superhero magkauban. Ano gud sa to si Darna ato ang paborito. Si Darna all A1. So sa pamora si Wonder Woman. Ora kara karon. naman. Mawalan na siya. At tanawan Pauli na, niya be. kung gusto niya nalingaw mo na mong bugoy. Pauli na be. At di ba yan? Salamat ba Pauli na be. yan? Sa sunod na po Enjoy. higayon. Kamu po diya pag-enjoy mo sa inyo ang weekend. Kauban sa inyong mga pamilya. Salamat ba yan? Salamat ba yan?